Ako na po sila giapilan ang bayad sa ilang gikaon. Ako silang gaopera ng soft drinks niya. Bawal daw ko ng soft drinks. Amigos, I'm back. This is Jerry Rodriguez. Jerry Rodriguez. Sabi ni Jerry Rodriguez sa tanan. Char. But mga amigos, mapay pag-upload na ako. Mapay pag-upload na ako gikan biyahe sa kanang Cebu. So, mao to. Pag dito sa Tubigon, sa Kerkuban, pero nga rin. Yeah, pag-abot na mo sa Inabanga, nangihi pa ko, mga amigos, kay on kay ko. Yeah, kung mga pangihi, mga amigos, ngapit ko sa kananan. Eh, gutom ko, gigutom ko, mga amigos. Kaya may sudan. Palit na po sudan nga ng baboy nga nilatan ba. Totoo po ko kaon og nilatan. Kaya pinirito ng garabalyas. Pag magkaon ng mga amigos na isang tutok mo mga ate. So mo itong daot man ng mata, mga amigos, di kay ko kaklaro, mga amigos. Mao ni nakapait sa ako, mga amigos, kasi nakaila na ako na di ko mutagad. Kasi malain ba? Ako mata, mga amigos. Bisag dudol gay, mga amigos, mo blurred ang naong sa tao man ang malisod kog kaila. Duduol na si ate ko anday, si ate kalimot unsay pangalan eh. Basta asawa siya ni Manoy Chin. So gikan na ko sila hospital niya. Nangaon pud sila. So mo to dero ko kaila, mga amigos, pagdudol na. Si Manoy Chin dero sa likod nako. Wa ko ka ila gyud bo. Daot ang mata ba daot. Masa ba maayo. So nangaon ko, mga hapit ang human ato pag bayad, ako na po sila giapilan ang bayad sa ilang kaon. Ako silang gaopera ng soft drinks niya. Bawal daw ko ng soft drinks. Noon na lakog lakaw nila, mga amigos. Nya uli na ko karon. Sakay lang kog motor. Ang nagaton ako anak ni Idiyo. So ako gibasawdan og tubig si Dad Skill kay kasi aron kay ko. Sa Jerry sa atbang ay igagaw ra po na ako. Asing ipasawdan, mga amigos. So karon tataon, mga amigos, mo adto ko dito sa kuan. Kanang minatyan akong igagaw lagi ako sa nga tuon dito. Nya balik lang ko diri kay kanang CR. Tawa man, natural lang ko ng CR. So, mao to, mga amigos. Relax, relax ta diri. Ano yun, pamati ko sa makauli kay sa imuhang kuan ba? Kanang imong yutaw na tawhan, lami kay pamati ba? Wala kayo na naon. Dili stress ba? Ano yung balay taon, patong matrabaho kay palagi budget. Lisod kog tigom. Mani siya, mga amigos. Right, so salamat sa pagtanaw, mga amigos. So, maayong paglatagaw pa ninyo. Thank you.